may mga stop-stop. Oo, sa bagay, walang mga lights, walang stop sign. Oo. Day. Kaya wala ba siguro? Basta lang siya may problema. Kain mo kami pa. Sabi? Diha. Ikaw. Kuyog man ita. Dito, nang man ang hangin. Uy! Ang hangin man ang nakapag... Oo, ang hangin. Nawa ng lipstick kay nagkaon magkuan. Kitanda. Yung kaon ka man og kitanta, mao nang gitugnaw ka. Mm. Mao nang di ko mukaon sa puttan. Oh, balik ka na. Mm. Ato na to sa mall, mga ukay-ukay. Second hand. Mga second hand ra day. Mm. May mga bags nga turig ah. Mutuyok ra gud tanya, mudayon mulakaw na ta dito. Dali na day. Ha. Op man di ay kakaroon day no. Wow. Overtime ko karong gabi. Mo trabaho ka unya, di wa kay ko. Wala gimo. Di lang ko magkuan day. Ayan. Thank you. Ala. Nahulog ay. Mataas ang blood pressure mo dyan. Ikaw nag-pili nito. Just be careful. Waffle. I don't care once in a while. Sweet yan. Ang blood sugar, hindi ang blood pressure. Yan sa Waffle, bubble waffle. yung circle is beans or Ito? Ito beans. oh Yeah, yeah, beans. parang beans. I like it. Anong sabi mo? Ano? Uupo ka doon kala Tess Osborne? Hindi pwede kasi. Kaya atong kitanda. Kitanda day. Kitanda. I love this. Lamian ko ito. Thank you. Pero day, oh. Tugnaw man. Yan. Di ko gusto ko. Whiskey. Maayo na